napungot ko kay ang gikasab-an. Ya, ni resulta kahong kasaba nila guys ang palaya. Ya, ang gikasab-an guys kay ako na ni si Charitable Vlog. Welcome again to my YouTube channel guys. Nya ganda na po kugunting guys karong buntaga guys kay adto na po ko sa garden kay magkuha na po ko okra. Sayo ko pangwag okra guys. Kadadlaw ko mangwag okra. Diyan ako ipatanaw ninyo guys. Trilling kadyo guys. Nako patanaw ninyo guys ha. I-trillingan ko. Ug mabuhi ba si Ja? Muna ang trilling kadyo guys kay kani day siya nga lawngon kani talong nga lilion daghan ni kadyo siya guys. Hinatag ko ni sa akong friend yang color ani niya guys is green ang talong mo nang gitawag og lilion kay ug unsay color siyang dahon mo poy color siyang bunga sa imo pangitaon ng bunga nya ang nakanindot ani niya nga talong guys kay bisag hapit na malugnas ang iyang punuan, imo ra siyang puungan. Iya mabalik na po siya sa singsing. Karon guys, daghan ni kaadyo. Daghan kadyo ni, puno kadyo ni ani, labong kayo ni. Sus giuwan pabitaw, wa na ho nahipos, di perte. Mao na lang na si Jan hibilin. Nakaingon kog trilling kay mao na lang na siya, trilling kadyo og mabuhi ibag dili. Mao na lang na siya guys. Padyo magmabuhian nag mga tulong buok upat kay makatanom ta na nay usa guys o nga tulo nay dahon kanang uban padung pa unang trilling kadyo muna si Ja muna naka-trilling ana ni Ja og mabuhi ba si Ja og dili update ratapon guys og naabay mabuhi ana ni Ja padung na ko guys sa ako ang munting garden sa munting garden narabay hinog sa passion fruit usa ka buok guys oh passion fruit ala big na jud kayo ag kuan guys ag kanang patula ang patula dali kob kuptiri kob oh so ko nagdag basket kob aw kanang bilao ato sud ato kaw araman dara kupti ni gob oh kani gi di kare moy kupti ana birha padong nimo ana gamay kay ko nagdaog kuan ba ko nagdag tripod mao ra man gupod na gamay ra man gud karon gamay ra atong pupuon aguban di isa kay haron daghan sa sunod o dara kob tinikob kanang bunga niya kob tumoy okay dapa usa adto ka da ibiraha pa dong nimo ana ba ana makaputol ko okay thank you ja guys. Yung tanawon nagahungkuan guys. Murag maura man siguro na kob. Waya mo nilain. Da gamay pa na. Kare. Kani usa. Kani. Ato tumoy ka. Okay. Kana ra. Dia kauban ako si kuan guys, kay Jacob. Manaog ligo guys kay school man ni siya karon guys. Kadadlaw naman sila mo kuan mo eskwela kadadlaw na sila ja mo tanaw na po ko sa ang kuan guys. Good morning mga ampalaya, musta naman mo? Kinahanglan mag kuan mo ha, magbinutan mo pamunga kay giatiman badya mo lagi butang atura sa gawas kob giatiman badya mo na ho dada buaw na guys. Nakoy pakita ninyo dito sa mua guys, sa gahom palaya to guys. Ako pong gikasabaan, kinapungot ko. Ang gikasabaan tong hom palaya to.
Na guys, pakiton mo na ko sa ampalaya guys oh. Big na buaw guys oh. Oh, big na buaw siya guys. Ang kita ba guys? Aba. Guys oh. Na siya guys. Buaw na, hindako na. Diya, karing usapod. Dako-dako na pod guys. Oh, ang ikaduha nga bunga guys. Buo na pod siya guys oh. Ano siya guys, dako na. Diya, hanap ko nakita ang laing bunga. Hinaut punta nga mo ko ani siya, mo padayo ng iyang bunga. Dara guys oh, new bunga sa kuang ampalaya. Makalipay jud guys, kaayo guys nga maga sudong ta sa tong tanom bitaw nga namunga na nga mabayran po nagatuang mga kuan ba kanang kahago ug atiman pagsugod pagbugwal sa yuta sa gahi kaadyo, init sa nga tanan. Sa kanang daytime nga kanang way uwan perting gahi sa yuta among pagabubuan jud taon. Nga na, karon guys, daay nakita na ho. Tai ni sa kanang wood. Kung pangitaon nagasa ni si Ja. Oh, di ajud guys. Palibak ag od guys oh. Na guys na. Ana guys, patanan mo na ko sa od oh. Na guys oh. Na od guys. Lanjo na siya makuha guys ang od kay ug dili siya kwaon guys, nara guys oh. Ug di siya kwaon guys. Mangaon na siya dahon. Mahurot ang dahon sa ampalaya dahang lamok guys eh. Mahurot ni ang dahon kana od man na siya guys. Hadlukan ba kog od guys. Sige lang. Na od guys na. Dagan kayo kamuti, talbos. Na dagan kayo guys oh. Na dagan sa nga tanan. Ini siya guys. Puhon guys magkuha ko ani. Kaya akong salaron. Tora dito a garden. Dito. Ang garden to dito kidto na ang garden na siya kana diha ang garden guys. Kining diha diri sa silbing nauna niya mo nag mga talbos sa kuan kamuti na dagan kadyo baga sa tanan guys. Mangha ko ani puhon magsalad ko pero karon di sa ko magsalad guys kay napakoy lutuon. Muli na ko sa mua guys. Ako likod sa mua guys. Di alam ko sa mua. Mano yung giingon guys nga pakiton mo nako nga napungot ko kay ang gikasabaan. Diba? May resulta kahong kasaba nila guys ang palaya. Diba? Ang gikasabaan guys kay way klarong bunga. Diba? Ingkog timan ba mo nakuha? Ba mo pasagde. Diyan nagday pila to kabunga wa jud hing kuan wa jud hing dako nagilo ay kung kamo ha pagtarong mo pamunga jud kay pang idto na jud mo nako uto nga nahimuot raman ko guys kay namunga na guys ay kanang nagsigig pamunga man pero di lagi mulahutay ang bunga maot mga kuan kanang say nga nana matay sa karon pagkiton mo nako guys yung bunga tulo sila kabuk guys nga hing kuan hadlok siguro guys. Yan na mga nilabhan guys oh. Yan ay nagamag ang bana og star. Kay hapit na Pasko guys, adahang mo order og star. So mag-order ka ng hapit na kuan ihad sa ilang chapel niya magkarakara og gama hong bana dyan di na maapas ang uban nagagama daan. Yeah. Karon guys, pakiton mo nako sa ampalaya. Hingdako na siya guys, sinaut man ta nga mudako jud ni siya. Kadto mo. Kay gagmay ra ni siya aning likod na mo guys, gagmay ra mugbo ang gisang bunga.
Muna siya. Nahadlok sila guys sa putlon ho. Pungot ko. Diyan na po yung usari. Na po yung usari guys. Hindako na po guys. Hadlok lagi sila. Diyan na po ko nakita ang bagong bunga sa ara to. Dara guys oh. Dara guys ang bagong bunga. Wala pa na pusta guys kay magabukad pa man nagyahang buwak. Unya ra man ni puston guys og mukuha na ni. Bawa na iyang buwak. Unja day usa pod ari. Bawg mo. Lahutay ba ni guys? Gamay man. Diyan nakita po ko diri. Ari. There is da. Dara guys. Nadlok sila. Diyan pa po do. Bagong bunga guys. Katong usa. Way ayo. Aw pong kasabaan. Putlon ka na ho. Ano na siya guys. Kanalingaw po nila ang kasabaan. Kay wabe na mo pasagdi. Yatiman ba po mo pag-adyo. Oh, saba ni? Di ada po bunga guys da. Pero bawag mo buhi ba ni siya? Kuno ning suway putos dako ra ba? Na pusto na nako siya. Kita da. Di na po ko'y bagong ang palaya guys. Dagan siya kong ang palaya guys. Kani, abinog din siya mabuhi guys. Ang gibalhin. Nabuhaw kay guys. O tambok. Kay dauban man guni ani guys. Ang gisibog. Diyan nabuhi man. Di akong pabutag kahoy aron mukatay. Nabuhaw siya guys. O. Katuning gipakita na. Bitaw nyo itong isang adlaw guys nga. Ngit-ngit hapon na maguto guys. Nabuhaw kayo. Ang lamok. Nabuhaw guys no. Nasa magkugi jud guys. Maka kuan jud. Naadyo'y tanom. Na kay maani jud. Sige guys kay magluto sa ko guys. Uy. Naradyo ko balik sa mga tanom ug tanda guys. Kanunay jud makita sa mga tanom. Hey guys. Kay magluto pa ko guys. Darag ato ang lutuunon guys. Argentina beef loaf. Unsa naraga tong mga ingredients. Ahos, bombay o black pepper niya. Gawnaw pa ko guys o unsaon ako ni pag gama. Either bula-bula or i-roll na to. Or kanang beef loaf roll. Ato ang gamon ani. Ug unsa na lang mahimo guys, tan-aw na lang ni nato ron guys ug unsa itong mahimo kay butangan pa man ni nato og kuan guys, cornstarch niya yatong iligid-ligid sa breadcrumbs. Dara guys, sa gatuang mix ingredients na tanan guys, ready na nito kuan kanang atong i-form og ang akong giunahunaan guys is beef loaf roll ang ato ang gamiton ani. Etong gamon. Siya dara guys. Nahuman na to og gama guys ang ato ang beef loaf roll. Unsa nakagbuhat ta og balig 15 kabuok guys para sa ato aning pamahaw karong buntaga. Karon ato na ni siyang ikuan sa tuang breadcrumbs para magluto na ta sa tuang beef loaf rolls. Dara guys, giluto na nato guys. Aga tuang beef loaf rolls guys. Guys, luto na ang atong beef loaf rolls. Okay, kakain na kami. Yum yum yum. Kini daing ukraha guys, pinupo ni nako gahapon, diya nagpupo ko karong buntaga. Niya ako na lang pong giluto guys kay para pares among sudan.